Right po. Mana itu wins? May class kay Con. Video. Gusto ko Kevin. Fokus lang nila sa pare-pare. Bago kay film na pre, sa May streamer person pa. niya, may person niya. Wala gini bati urak kita. Look. Di ba ba po? 0-0. Paselo. So, nga na yan. Paselo ba? Zero ba? Pasiro ba? Oh. Oh, mantugod. Okay, matol. Kaya naman pre, Bitoy. Walking doing. Pasiro ha. So, nga. Ah! 3-0. Patay na. Zero mas patay. Tapos Wala na sukan na yun. Sumama eh. Ay, sa inyo yung tugay ng batik. Ayaw. Wala mo pre. Uy. Dai. Sulpot na. Yan. Eh, daw sorry. Terus dong. Forward. Ay, ito ang pinikosas. Okay na kayo. Junior promotion pre. Oh. Junior promotion. Ito. Iya ya, Go back pre. surah ay countdown na kayo. Isog 1, isog 3. Look, nasa do. Oh. Spin 7-3 na. 6-3 pa. 7-3 na. 7-3 na. 7-3 na. Good. Sensor naman. Lako pa na 8-4. Kasi wala ka papasok ice cream ba? 7-5. Iya. Lako na. 7-6. Mo ni kada ako sa mga kapun. Dali na ka magkukanta. Pares mga Pinoy, no? It's January. In January. In January Gibbs. Seryoso na mo kayo? Murag ganun. Oh? Ate, bati. Ay, masuk ko din na ganda. January Gibbs. So kung hindi ganda eh. Patay lang. Downfall of Marlon. Okay, magsira. Injan Gibbs. So, on yung bulo na. Ala, nabuwang lupad. Magsira. Ala. Oh, okay. Magsira ay. Patay na pun. Tidak. Patay na pun ay. Piski. Salo. Ayun, nabubog. Wala. Ano? Sobrang. Pwede na pre, nakapuro ka na pre. Ay, tre. Pagkalit lang lang sila. Matre. Basta masikip lang ito, okay kayo. Subok din na ganda ron. Pulbang na kayo. The end is near. 8-6 na? Patay na. Sumugin ni na ganda. Hindi mo sagot kay kasi kayo. Oh, may utang ka kayo. Ayaw na na, ano? Di na pwede. Ano yun? Di na pwede. Gamit ang 5-6. Ewan. Ganito. Ganda
gitang pare ba kato yang ingon niya kan. Ano ingon niya nga ako, pansin utang sa. Ganda niya ba? Oh, tama di si Uli ni Ere. Wala man isung ba yun? Uy, yung sumuton na, uy. Tama niya. Ay, kanya sa tiwa sa'yo, uy. Kanya sa tiwa sa'yo. Ruan game naman, aman. Spinta City naman. Laon na na. Ay, laon na na din na lagi. Soong lagi kadaan. Soong kadaan sa. Ang game na na, pre. Ang game na, pre. Makadaw ka, pre. Tabla na. Tabla na. Maroon. Uy, si maro-maro dia. Ate, yun na. Labara kami yun. Ayun yun. Labara kami yun. Labara. 6-8. Labara, dua. Ikaw ay labaw, pre. 7. 7. Labaw ko? Hindi, si Yoli. Ah, grabe yun. Tabla, itik. Ate, di pa kusura. Itik lagi. Hindi siya magtukunan. Ito. Ah, duhang ini mo sa pre, mapildi ka na. Bis mo tabla. Ayaw mo yun. Okay. Mayo duha na to. Diba? Nakuit sa mukha nila. Advance. Like camera action. Duhangin dulu. Pabalik ko.